Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamahanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitabuan sa kalago espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, samas na andan gikinahanglan nato ang ato pagsugid sa tanan nato mga salang nahimo nining adlaw ngadto sa atubangan sa Dios nga amahan. 1 John 1:9 nagkanayon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kapanalang kanimo dili pa magtotoo ang imong atubang nga isyu, dili ang imong pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit niya ng imong kabubuton sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Acts 16:31 na kanayon sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Magampo ta karon sa hilong. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong paglalaka namo nining dapita sa makausapa aron kami makapadayon ni ining among espirituhanong pagbuylo sa among espirituhanong kinabuhi ubos sa imong grasya. Salamat o Dios nga imo pa kami gipabuhi ang tud ni gayuna uban sa maayong panglawas kining tanan gumikan lamang sa imong grasya, imong kaluoy, imong gugma, bisan dili kami takos ninyo Dios. Salamat uban ni kami nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagi sa pagtudlo ka namong balang Espiritu Santo ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat ning among Bible study pinagi sa YouTube channel sa Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. May adlaw sa tanan o ganyan sa kita sa atong pagpadayon sa atong gitun-an nga taod-taod na nato kining giduputan, Positional Truth that Believers Repose. Okay. Unas tanan. Abrihin imong Biblia sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 11 hangtod sa 12. Nagkanayon kini, eternal life is in the Son of God. So, he that hath the Son of God hath life. He that hath not the Son hath not life. Ephesians 1:4 nagkanayon usab, God has chosen, meaning elected, us, kanato, in Him, before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Now, kitang tanan mga magtotoo, tanang mga tao, magtotoo ka man o dili, nag-atubang kita sa dako nga letra nga V. We face the big V, matag gutlo sa matag adlaw. With that freedom, volition, mukuyog rawagyod ang responsibility. 2 Timothy 2:1, kita nga mga magtotoo nagaambit karon sa pagkaanak
ni Ginoong Jesucristo, sonship, huios, teknon. Ikaduha, sa iyang heirship, manununod. Ikatulo, sanctification, binalaan. Ikaupat, ang iyang pagka-saserdote, pagkapari, priesthood. Ug ang ikalima, royal family of God. Ang priesthood, ana ang makita sa Hebrewanon 10 ngadto sa 13. Ang royal family of God, nasa 2 Pedro 1:11. Now, ang mga magtutuo nga mga negatibo, waslay pagtubo diha sa grasya kay balok ng Ginoong Jesucristo, gitawag kini sila enemy of the cross. Kay sila mga reversionista man. Matud pa kanas Filipos 3:18. Now, gawas pa niya na, gitawag sila hater of God. Kay mga reversionist lagi. Gitawag pa sila double-minded, nagaliyok-liyok dalirang mailad na nasa James chapter 4 verse 8. Og sila mga nabiktima niining 8 stages of reversionism. Muna ang mga reversionista sila. Now, diha sa 1 John 3:8 itawag usab sila a friend of the devil. So, diha sa Galatia 2:20 giingon diha, I am crucified with Christ. We live by faith, not by sight. 2 Corinthians 5:7. Diha sa 2 Timothy 2:11, if we be dead with Him, meaning kang Ginoong Jesucristo, we shall also live with Him, the Lord Jesus Christ. In Romans 6:8, we will also live with Him. Now, sa atong pagsibog na to sa unahan, sa atong espirituanong panginabuhi, dunay atong ikahibalag ng mga occupational hazards sa mapananglit sa reaction, distraction, frantic search for happiness, etc. Now, samtang kita magasibog ngadto sa unahan spiritually, kita magatubang sa operation unsa ako nga giyatagan og some kind of memory aid, Operation Opta HDP. Na unsa man ni? 8 kini ka momentum tests. Unsa to? Just a review. Holds in nature, people, thought, systems, arrogance, hatred, disaster, and then prosperity. Mao ni ang 8 ka mga momentum test nga agian nato mga magtutuo. Thus, every believer faces phase 2, believer in time. Kay gatubang kita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Colossians 3:1 again. Set your mind on those things that are above. Verse 2, ang usa ka magtutuo either continues to set his mind on things above or on things below. So it's a matter of choice. Naroon niya. Apan ang pulong sa Diyos nagkanayon, phroneo, meaning to keep on giving serious consideration. Hunahuna og maayo. Setting your mind. Romans 6:1-7. What shall we say then? Shall we continue in sin, that grace may abound? God forbid. How shall we that are dead to sin live any longer therein? 2 Timothy 4:8. Henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also that love his appearing. Now, diya sa 1 John 2:28,
And now little children, teknon, meaning tinunan, abide in him, that when he shall appear, we may have confidence and not be ashamed before him at his coming. 1 Timothy 6:14, that thou keep this commandment without spot, unrebukable, until the appearing of our Lord Jesus Christ. Na pinagi sa pagbautismo sa Espiritu Santo, ang usa ka magtotoo becomes in union with Christ forever. That is what is otherwise called positional truth. Muna. Kaya niya nato ibasi kining atong uluhan nining atong pagtuon. Positional truth that believers repose. Galatians 2:20, we have been crucified with Christ. 1 John 2:28, and now little children abide in him, that when he shall appear, we may have confidence and not be ashamed before him at his coming. Now, nga naman pong mauwaw man ta, pangutana, nga naman. Why do we feel ashamed? What are the reasons nga kita mauwaw? Tubag? Maybe we are guilty. Now, ang mga sala sa una-una, kani mo og yoy kinagrabihan sa tulo kang matang sa mga sala. Personal nga mga sala. Mental attitude sin. Now, mental sex lust. Beware of this. Pagbantay yun. Ikaw nga magtotoo. Now, there are two kinds of sex. Pagkikilawas. Number one, outside of marriage. Itawag ka na og adultery ang maong sala. Committed by a married person. Okay? That's adultery. Ang ikaduha, outside of marriage. Outside of marriage, gitawag ka na fornication. That's committed by a single person. That is fornication. There's a Roma size nga to society. Our old man is crucified with him, ang Ginoong Hesukristo, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin, for he who is dead is freed from sin. So, timanin na itong 8 ka momentum tests nga atong agian ingon nga mga magtotoo. Momentum test. Old sin nature, people, thought, systems, arrogance, hatred, disaster, and prosperity. O nag-iingon nato kini Operation OPCHA HDP. Now, timan ni katong 2 Corintios 5:7, we live by faith, not by sight. Colossians 3:5, mortify therefore your members which are upon the earth. Now, ang matag magtotoo, paminaw, ang matag magtotoo, kinahanglan na unta siya masayod sa iyang dadangatan. He must know now his destiny. Pinaagi sa unsa. Sa iyang paglahutay, pagsibog ng tusunan, advancing to the high ground of spiritual maturity. He has to achieve spiritual adulthood. Aron siya makakabot kayod sa iyang dadangatan. To make his destiny a reality. Unsa man ang iyang dadangatan? Personal sense of destiny. Now, inumdumi usab katong duha ka opposite skills. Nagkaakbang kining maong mga kahanas na espirituanon o kahanas sa pagka-arugante. Unahon na to ang pagka-arugante nga kahanas. Self-justification, self-deception, and self-absorption versus
giatbangan kini sa spiritual skills, nga spiritual self-esteem, spiritual autonomy, ug spiritual maturity. Matag magtotoo must imitate our Lord Jesus Christ. Unsaon? Pinagi sa pagtubo. Diha sa grasya o kay balok ang Ginoong Jesucristo. Mao kada ang paagi sa paghimaya sa Dios. Actually, dili man kita ang makahimaya sa Dios. Ang Dios mahimaya sa diha nga kita magkakabot na sa ang nga espirituhanong paghamtong. Kasabot ka? Dili kita ang magkahimaya sa Dios. Ang Dios mahimaya, akong klarohon ni, ang Dios mahimaya sa diha nga kita magkakamot sa atong tumong ingon nga mga magtotoo ang spirituhanong paghamtong. Once we reach that stage, diha mahimaya ang Dios. Sabot? Now, so, ang pangutana, unsaon pagkamaawaton kang Ginoo sa Kristo. Okay? Mo ka na ang tukma nga pulong Bisaya, pagkamaawaton, dili kay mo awat. Pagkamaawaton kang Ginoo sa Kristo, pinaagi sa pagtubo sa grasya o kay balo kang Ginoo sa Kristo. Pinaagi sa pagtuon. Operation SLBA. Study, learn, believe, apply the Word of God in our life as believers. Now, diya sa Colossus 3:6, nagisugot ka na wrath of God. Thomos on a original Greek word. Now, this is an anthropopathism nga kini ang justisya sa Dios, ascribing human feeling on God. See, wrath of God. So, that is anthropopathism. In Colossians 3:7, believers once walked before as unbelievers. Yes, tinod. Kita mga magtotoo once walked before as unbelievers. Muna Colossians 3:7, Colossians 3:8, but now ye also put off all these, meaning to put them aside. Unsa man ang iput aside? Anger, kasuko, wrath, kalagot, malice, blasphemy, filthy communication out of your mouth. So muna, we have to put them all off. Okay? Proverbs 27:4, wrath is cruel, and the anger is outrageous. But who is able to stand before envy? Ephesians 4:31, let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. Diya sa Santiago Kapitulo 3, versikulo 14, but if ye have bitter envying and strife in your hearts, glory not and lie not against the truth. Sa Old Testament, diya sa Exodus chapter 20, verse 7, taking the name of the Lord your God in vain. There is one community college din sa California nga naa sila hinunta motto. Their motto is this: learn, grow, succeed. But the local church where we used to attend there always emphasizes our own doctrinal motto, which is study, learn, believe, and apply the Word of God. Hinumdumi katong 7 ka divine provisions for every believer. Ang Diyos nagasangkap kanato mga magtotoo sa 7 ka mga provisions. Naguna niini ang Biblia. Ikaduha,
ang pagkalabang magagahom sa Diyos Espiritu Santo. Ikatulo, ang plano sa Diyos alang sa simbahan. Ang simbahan, ikaw. Kita ang mga magtutumo, kita ang simbahan. Sunod, ang tukmang pastor magtutudlo. Right, pastor, teacher. Ang ikalima, privacy of the priesthood. Ang tinagong panimuyo sa kanang saserdote. Ug ang ika-unom, mao ang logistical grace support. Kini nga itong idawat ng mga pagkaon, biste, sakyanan, uban niya, itong panimalay. This is part of the logistical grace support. Nagisangkap sa Diyos ka na itong mga magtotoo. O ang ikapito, mauna ang espirituhanong kagawasan sulod sa operational divine dynasphere, otherwise called the protocol plan of God, God's power system, the Christian way of life, uban pa. So, kini ang akong ibang isugutan karong mga provision sa Dios kanato. Gisangkap, gitagana, alang kanato mga magtotoo, aron kita maka fulfill, makatuman sa protocol nga plano sa Dios sulod diya sa operational divine dynasphere and ubos kini sa enabling power of the Holy Spirit. Enabling power. Kini ang phase 2 of God's plan. Ato ipadayon ni Uma, magamputa. Amahan na mong langit nun, salamat. Nining grasya nga mong ipahimuslan, pagtuon sa imong pulong inaw, nga kini madugang sa among napundo na ng mga doktrina nga inaw, nga kini mahimong dugang panalangin sa mong kinabuhi, o nga kini magatuyok-tuyok na din sa among panimuot. Salamat ng among Bible study through the YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.